Ngano nga kamatayon gyud ang bayad sa sala. Nganong dili kay putlang nagtiil kung nangawat, putlag kamot, pasaylo na dayon. Ngano nga kamatayon gyud ang bayad sa sala. Ingon pa sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala kamatayon. Nganong kinahanglan gyud nga naay kinabuhi nga makalas. Mao ni ang topic nato karong adlaw sa The Truth Bible Program. Ngano nga kamatayon ang bayad sa sala? Unang-una kay mao kini ang balaod sa Dios. Ingon pa sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 22, sa pagkatinuod ubos sa kasuguan hapit ang tanang butang pagahinluan og dugo o gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pasaylo sa mga sala. Kung walay iula nga dugo, meaning kung walay mamatay, walay kapasayloan sa sala. Bisan pa og maghinulsol ka nga naay luha nga muagas, unya magluhod ka pa kung walay namatay sa imuhang mga sala, dili ka mapasaylo sa imong mga sala. Tanawa kini nga mga istorya. Sa dihang si Adan ug Eva nakasala batok sa Dios. Ang sala midala og kamatayon sa kalibutan. Ang Dios para luwason sila gikan sa kamatayon ug sa ilang pagkahubo, nag-ihaw ang Dios og karnero ug ang panit gitabon sa ilang hubo nga lawas. Ug of course kay namatay man ang karnero, ang dugo nga niagas niadto nitabon sa ilahang mga sala. Patay, gipatay ang karnero. Sa panahon ni Moses, ang Dios naghatag kaniya og tulo ka balaod didto sa Mount Sinai. Una, moral law or ang 10 commandments. Ikaduha, ang civil law. Ikatulo, ang ceremonial law. Now, kung makasala ka sa moral law o sa civil law, magbayad ka og kinabuhi, magsakripisyo ka og kinabuhi didto sa tabernakulo, seremonyas. No? Patyon mo ang karnero puli sa imuhang lugar. Now, patay. Kaya kung dili mo patyon ang karnero, paninglan ka sa Dios sa imuhang sala, ikaw may patyon. Patay gihapon. O dayon, niabot ang tinuod nga karnero sa Dios, si Kristo Jesus. Gikuha ni ang tanantang mga sala ug gibayran kini og kinabuhi, gibayran og kamatayon didto sa krus. Patay gihapon, dili ba? Apan ngano nga nahimo kining balaod sa Dios nga ang bayad sa sala kamatayon? Ang rason mao kini kay ang Dios balaan. Balaan? Unsa diin ang balaan? Now, kining word nga balaan gikan kini sa Hebrew word nga kadosh ug sa Greek word nga husios, nga nagpasabot distinct or separate. Now, lahi. Now, when we say God is holy, ang Dios lahi. Kung kita makasala, siya dili makasala. Kung kita masayop, siya dili masayop. Dili o dili gid sa masayop. Mao na nga nakakonclude kita nga ang meaning sa pagkabalaan is perfection. Perfect. Now, ang Dios perfect. Hate niya ang tanan nga mistake. Hate niya ang tanan nga wickedness. Hate niya ang tanan nga sin. Mao na nga dili gid pwede nga mag-uban ang tawo nga makasasala ug Dios. Kay ang Dios perpekto ug ang tawo masinalaypon. Unsa kataas ang pagkabalaan sa Dios? Kung basahon nimo sa Isaiah chapter 6 verse 3, ang mga angel naghatag silang song para sa Ginoo. Ang ilang song mao kini, balaan, balaan, balaan sa Jehova sa mga panon. Ang tibuok kalibutan na puno sa iyahang himaya. Habi ninyo, wala man ko'y pulong nga arang makadescribe kung unsa kabalaan ng Dios. Busa gibalik-balik na lang kini sa makatulo ka bisis ang word nga balaan. Si Kristo Jesus kagamit sa ingon aning style sa New Testament. Verily, verily, I say unto you. Amen, amen. Gigamit niya ang word sa duha ka beses, nagpasabot nga dapat gid maminaw kamo. Importante kaayo kini. Pero panagsaon ra kaayo ka na sa Hebrew nga literature or sa Greek nga literature nga balik-balikon ang usa ka pulong ngadto sa katulo ka beses. Superlative degree. Gani dili nimo mabasa ang word nga God is love, love, love. God is grace, grace, grace. Apan God is holy, holy, holy. Ngano man kana? Unang-una, kay ang pagkabalaan sa Dios, mao kana siya ang ga-describe sa kinatibuk ang nature ug sa attribute sa Ginoo. He is holy. Worship His holy name. Gani ang demoniac sa gatherings naga-recognize niya nga name. Pag-abot niya, pag-abot ni Kristo Jesus dito sa iyahang lugar, nidagan siya paduol kang Kristo Jesus ug niingon siya Holy One. No? Mo iyang term nga gigamit para ka Jesus. Now,
Ikaduhang rason is gibalik-balik kini katulo tungod kay ang iyahang pagkabalaan is dili ma-describe sa pulong, dili matugkad sa hunahuna, infinite ang iyahang pagkabalaan. Ug tungod sa kalalom ug sa kataas sa pagkabalaan ug sa pagkaperpekto sa Dios, walay lain nga makabuhong sa iyahang kapungot batok sa sala. Mao lamang ang kamatayon. Pagpatay sa nakasala, pagwagtang sa nakasala, kay perpekto siya, kay balaan siya. Ug kabalo mo, pila ka sala ang kinahanglan para magbayad ka og kamatayon? Ang pulong sa Ginoo nagasulti dili daghan, kundi usa lamang. Ingon pa sa Roma kapitulo 6:23, kay ang bayad sa sala, for the wages of sin is death. Dili sins, kundi sin is death. Ingon po sa James 2:10, si bisan kinsa nga gatuman sa tibuok nga balaod, unya napakyas lamang sa usa niani, napakyas na niya ang tanan. Apan salamat sa Ginoo, kay giangkon ni Kristo ang atong sala. Kung ang makasasala motutok sa nawong gayud sa Dios, balaan nga Dios, siya mamatay. Dili lang theophany lang ha, kung dili katuging nawong mismo gayud sa Dios, ang makasasala mamatay. Kung basahan mo ang Isaiah chapter 6, mao kini ang istorya. Vision kini ni Isaiah sa throne room of God. Mao kini. Sa tuig sa pagkamatay ni Hari Uzias, nakita ko ang Dios, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono, hataas og tinuboy, ug ang iyang mga sapot nakapuno sa templo. Sa ibabaw kaniya diha ang mga seraphins, mga angels kani sila. Ang tagsa-tagsa may unom ka mga pako. Sa duruha gitabunan ang iyang nawong, ug sa duruha gitabunan ang iyang mga tiil, ug sa duruha siya milupad. Mao kanay ginabuhat sa anghel. Ug ang usa misinggit sa usa ug miingon, balaan, balaan, balaan si Jehova sa mga panon. Ang tibuok nga yuta na puno sa iyang himaya. Apan ngano ang seraphins? Adunay unom ka mga pako. Ang tubag, kay gikinahanglan kana sa ilahang Pinoy-anan. Kay naa sila sa presensya sa Dios mismo. Diha gid sa ilang atubangan ang Dios nagpuyo. Ang duha, gamiton nila pagtabon sa ilahang mga mata. Ang duha, gamiton sa pagtabon sa ilahang tiil. Ug ang duha, gamiton nila sa paglupad. Now, ang pangutana, nganong gatabon man sila sa ilahang mga mata? Of course, kay matud pa nila, ang Dios balaan, balaan, balaan. Ang pagkabalaan sa Dios sulaw kaayo, nga kinahanglan mong tabunan ang imuhang mga mata, kay dili mo magkaya ang pagkaperpekto, pagkabalaan, o pagkamahimayaon sa Dios. Makabuta sa kasulaw, mas sulaw pa kaysa adlaw sa udtong tutok. Busa gani na buta si Apostol Paul sa ulo pa sa unang panahon dito sa Damascus Road, dili pa ganito full glory of Christ. Hayag kaayo. Busa gani sa bag-ong langit ug bag-ong yuta sa New Jerusalem, dili na nato kinahanglan pa ang adlaw ug bulan, wala na kana. Ngano? Kay ang himaya sa Dios maunay magdan-ag kanato nga tanan. Apan makita ba gyud nato ang nawong sa Ginoo mismo or magtabon pa ta sa atong mga mata sama sa mga anghel? Ang tubag, yes. Makita nato ang nawong mismo sa Ginoo. Ingon pa ang Revelation chapter 22 verse 4. Ingon pa ang Revelation chapter 22 verse 4. They shall see His face. Kay niana nga time, ang pagkabalaan ni Kristo mao nay atong ginasulob. Gani ato na nang ginasuot karon, dili ba? Ug makatutok na ta sa Dios mismo. Makita ginato yang nawong. Unsa kay nawong sa Ginoo ba? Ikaduha si Isaiah. Pagkakita niya sa Ginoo, sa balaan nga Dios, kabalo mo sa iyang ingon. Ingon pa niya sa Isaiah chapter 6, alaot man ako, patay na ako, tungod kay ako usa ka tawo nga mahugaw ug mga ngabil, kay akong mga mata nakakita sa hari. Kulbaan kayo siya, patay na daw siya, kay nakakita siya sa hari. Si Jehova sa mga panon, makahahadlok kayo di ay kung makakita ka sa Ginoo. Pero wala siya namatay at nga time. Nga naman, of course, grasya ang Dios, unya vision man kadto. Dili ba? Dili man jud kadto actual nga naagid siya sa presensya sa Dios susama sa mga anghel. Now, si Moses usab sa Exodus chapter 33 verse 18, nag-request si Moses sa Ginoo ug mao kini iyang request. Ug siya miingon, "Ginapangaliyupo ko kanimo nga ipakita mo kanako ang imong himaya." Ug siya miingon, "Ikaw dili arang makakita sa akong nawong,
Kay ang tawo dili makakita sa akong nawong ug mabuhi pa siya. Meaning mamatay na ka kung makakita ka sa nawong sa Ginoo. Kay ang Dios balaan ug ikaw makasasala. Apan ang Ginoo naghatag og pabor kang Moses. Ingon ang Ginoo kang Moses, Moses, samtang ako mulabay, na ibutang nako ikaw sa liki sa bato. Kay dakong bato na liki diha. Ibutang siya dito sa Ginoo protection. Kay moagi ang Dios. Ug sa diha mulabay ang Ginoo, tabunan sa Dios si Moses sa iyahang kamot. Dako tay kining kamot sa Ginoo no. Ug dayon sa dihang magkalabay na ang Ginoo, makita ni Moses ang Ginoo. Ang likod sa Ginoo lang, dili ang nawong. May zonan. Delikado gayo di ay. Nga kung ikaw makakita sa balaan nga Dios, mamatay ka. Ngano? Kay ang Dios perpekto kaayo, ikaw makasasala. Mura bag chlorine? Kung ang chlorine mo dapat sa decolor nga sanina, unsa mahitabo sa nina nga decolor? Mo puti, mo kuspaw. Ingon ana ang pagkabalaan sa Dios. Matkaptan ka, makakita ka sa pagkabalaan sa Dios, patay ka. Para dili ka mamatay, of course dapat wala kay sala nga nabuhat bisan usa. Or kung naa kay sala, nya gusto ka makiguban sa balaan nga Dios. Now, ang buhaton mo dapat magbayad kag kinabuhi. Dapat na ay kamatayon nga ibayad nimo sa imuha nga sala. Apan dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. Kay siya na mismo ang nagbayad sa atong mga sala. Unsa iyang gibuhat? Gipadala niya si Jesus sa kalibutan, gipakuha sa atong mga sala, gipapasan sa mga sala, ug si Jesus maoy nagbayad sa iyahang kinabuhi. Puli ka nato. Namatay siya, nagpakamatay siya. Puli ka nato. Aron dili na kita mamatay pa. Aron dili na kita magbayad sa atong mga sala pinaagi sa kamatayon. Mao ni ang mensahe sa kaluwasan. Siya na ang nagbayad. Si Kristo na ang nagbayad sa atong mga sala. Ang iyang kinabuhi, ang iyang kamatayon, gihatag dito sa balaod sa Dios, sa pagkabalaan sa Dios. Aron kita di na magbayad sa atong mga sala. Siya ang nagbayad sa atong mga sala. Di na ta kinahanglan mabayad pa ani og unsa pa diha buhat nga maayo unsa ba diha. Ang bayad sa kamatayon ug specifically kamatayon ni Kristo Jesus. Ug kung motuo ka kaniya, maluwas ka. Mao kanay ginaingon sa John 3:16. Kay ang Dios nahigugma sa kalibutan. Ug tungod niya na gihatag niya ang iyahang bugtong anak. Ug sa bisan kinsa nga motuo kanaya, dili na malaglag. Di na mamatay, ha? Imbis mamatay unta tungod sa sala. Di na. Apan makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Wow! Kinabuhi ang maangkon imbis kamatayon. Basta kay motuo ka ug madawat kang Kristo Jesus, ang persona apan adunay sayop nga bayad sa sala. Unang-una, ang imong kamatayon. Magpalansang ko sa krus. Magpalansang ko didto sa Kalbaryo para makabayad ko sa ako ang sala sayop. Dili madawat ang imong dugo, ang imong kinabuhi, ngano? Kay naa ka nay buling sa sala. Kung maghalad ka sa Old Testament, dapat ang imong halad perpekto, walay buling, dili piang, dili masakiton, dili kabang, dapat perpekto. Nga halad. Ug mao sa na si Kristo Jesus, siya nga halad perpekto. 1 Peter 1:18-19. Kamo gitubos, dili pinaagi sa mga butang madugta, ingon sa salapi o bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo, nga daw sa nating karnero, nga walay buling o hugaw. Maong nadawat kadto sa amahan ang iyang halad nga no, kay ang iyahang kinabuhi, ang iyahang dugo, walay buling o hugaw. Apan kita, hugaw kita hunahunag kasing-kasing. Po sa bisan pag atong ihalad ang atoang kinabuhi para maluwas ang atong kinabuhi, dili ka na madawat sa Dios. Ikaduha nga bayad daw nila sa ilahang mga sala, ang ilang maayo nga binuhatan. Bugti sa ilahang daotan nga binuhatan. Sayop ka na. Dili madawat sa Dios ang imong mga maayong binuhatan para ibalos sa imong daotan nga binuhatan. Wrong. Ngano? Kay matud pa sa Bible sa Isaiah 64 verse 6. Kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa ka mahugaw, ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. Sa lain nga pulong sama sa trapo nga hugaw. Ay, so nandili gina madawat sa ginaimong pagkabuutan. Lord, luwas ako Lord, kay na ako ibayad sa ako ang sala, ang akong pagkabuutan. Sa mata sa Dios, hugaw nga trapo. Ang bayad sa sala, maula man kini. Limpyo nga halad, halad sa dugo, halad sa kinabuhi,
halad sa kamatayon, halad ni Kristo Jesus didto sa krus. Busa mao to saligi, ayaw saligi ang imong kaugalingon. Siya lang ang saligan mo, wala nailain pa. Ingon pa niya, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, gawas kon pinaagi kanako. Busa salig kamo kang Kristo Jesus, ug kamo maluwas. Apan, na ako ikasulti sa inyo ha, pwede day ka magbayad sa imong sala. Balikon ko, pwede ka magbayad sa imong mga sala. Pero, ang katumbas nga bayad ana is ang lake of fire. Sugbahon ka sa Dios dito sa walay katapusan. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. Ang bayad sa sala, kamatayon. O kini, mao na kini, ang imong bayad sa sala, kamatayon nga walay katapusan dito sa lake of fire. Pero, ngano magbayad pa man ka sa imong sala? Nga naa na may nagbayad niya ni. Dili ba? Ang buhaton mo na lang mao kini. Mosalig ka kang Kristo Jesus, mudawat ka kaniya, biyaan mo ang tanan mong mga sala, magbago ka sa imong kinabuhi. Of course, kay mo follow ka kang Ginoong Jesus, mosalig ka kaniya. Kung imo ka ng buhaton, ang pulong sa Ginoo nagaingon, ikaw makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Saligi ang Dios, o ikaw maluwas. This is the Truth Bible Program.